sa news headlines. Newly surrendered rebels gitambangan sa Kapitolyo. DNR o kagamhanang probinsyal nagtinabangay. Pagro, walay undang sa pagsuporta sa mga mag-uuma. Social Welfare Office sa Kapitolyo, padayong nagserbisyo. Maayong pagbangon Misamis Oriental nga gilangkoban sa 23 ka lungsod, duha ka dakbayan og 424 ka barangay. Sa mosunod nga gutlo sugod ning orasa alas 10 sa buntag, atong ihatod kaninyo ang mga balita ug kasikas sa probinsya. Ako ang inyong mga kauban sa kahanginan, Joanne Tabique, ug kini ang Mr. News. Nagpadayon ang pagamahan ng probinsyal sa paghatag og suporta sa mga miyembro sa armadong grupo nga mipili sa malinawon nga kinabuhi o mibalik sa sabakan sa gobyerno. Alang sa kompletong istorya, ania si Nephilim Diaz. Gitabangan sa kagamhanan probinsyal ang 19 ka mga rebeldeng bag-uhay lamang ni surrender sa Misamis Oriental. Gipaagi sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation kan AX ang hinabang nga gitunol kanila nga gipasiugda sa Provincial Social Welfare and Development Office kan PSWDO. Alang kanamo mga former rebels, dako yung kinighinabang alang kanamo. Siyempre, isip nagbalik loob sa sabakan sa gobyerno, dako kinig tabang para pagbangon balik sa muang kasatagsak kinabuhi sa mga adunay pamilya, adunay mga anak, makatabang kini og dako para sa panginahanglan, no? Sa pagkaon, para sa panimalay, paginanas pamanimalay, o labi na ang mga kaubanan usab namo nga adunay mga anak makadul na pud ating tungha sa eskwela, dako ay nagtabang dito sa pamilya namo. Mapasalamaton si Shaggy kang Governor Juliet Uy sa paghatag kanila og mainitong pag-abi-abi panahon sa ilang pag-surrender ug sa iyang pagpaningkamot nga matabangan ang mga former rebels sa ilang panginabuhian. 20 ka tuig si Shaggy nga nahimong aktivista ug 12 ka tuig nga nahimong miyembro sa New People's Army kon NPA nga naglihok sa esteng bahin sa Misamis Oriental. Nahisubay ang maong programa sa padayong pagpatuman ni Governor Uy sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC nga nagtinguang maundang ang insurhensiya ug mapabalik sa sabakan sa gobyerno ang mga rebelde. Kauban sa kagamhanan probinsyal ang puwersa sa militar, pulis ug mga private ug public stakeholders sa pagpatuman sa NTF-ELCAC. Alang sa ako mga kaubanan nga nabilin pud karon ang province of Misamis Oriental, pinangunahan ni Governor Oy, naga-welcome, no, sa atong mga kauban ng FRs. At mga kauban ng FRs, o syempre sa mga kauban nga nag-aktibo pa karon nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno. Ana nagahulat ang hinabang, ang suporta, financial, livelihood, o psychosocial, mga intervention, ug unsa pa nga mga kinahanglan, educational assistance, anagid gyapon na. Di lang sa ilaha nga mga active nga mga rebels, nga mga kaubanan namo, apil usab ang mga anak nila, no. So manghinaot kita nga ato kini sakmiton nga kahigayunan mintras na pa kini nga programa kay posible basin sa umabot matapos na kini, no. So mintas napausab, no, ang supportive nato nga gobernador, alang kanato o alang pareho kanato nga mga former rebels. So manghinaot usab kami nga alang kang Governor Uy nga mapadayon ang iyang pagsuporta pod niini pod. Subay kini sa direktiba ni Governor Uy nga matagaan og tugang oportunidad ang katawhan pinaagi sa pagpatuman sa bangon strategic agenda nga mapalambo ang lalawigan sa Misamis Oriental. Magpadayon pa ang kagamhanan probinsyal sa paghatag og tabang sa mga former rebels aron matagaan sila og plaster nga kinabuhi ug kaayuhan usab sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Nephilim Diaz, Miss R News. Daghang salamat, Nef. Mas gipakusgan sa probinsya sa Misamis Oriental ang mga lakang
agig kolaborasyon sa DENR aron maangkon ang malungtarong turismo. Ang report ihatod ni Ellen May Lahinaw. Gipasiugda ang mas lig-on nga pagtinabangay tali sa kagamhanang probinsyal ug sa Department of Environment and Natural Resources 10 ato sa courtesy visit ni Regional Director Henry Adornado ngadto kang Governor Juliet T. Uy. Usa sa mga sentrong gihisgutan ang pagpalambo sa turismo o pagpreserbar sa kinaiyahan aron masiguro ang malungtarong kalambuan sa probinsya. And kami sa DNR, we fully support that endeavor of the good governor by mobilizing our men and identifying the areas available and with potential for tourism purposes. And yung mga assistance pa na po pwede naming ibigay sa probinsya is in particular doon sa mga tenurial instrument na po pwedeng applyan ng mga applicants dito sa baybayin ng dagat. Gihisgutan usab ang mga programa sa reforestation, pag-atiman sa kabaybayunan o pagpreserbar sa biodiversity nga mahimo magpalambo sa turismo sa lalawigan. Gibutyag ni DNR Regional Director Henry Adornado nga magpadayon ng ilang pakipagtimbayayong sa lokal nga kagamhanan aron mas mapalambo ang ecotourism sites sa probinsya. Maraming salamat, Gob. And I hope tuloy niyo na po yung magagandang numpisahan yung partnership natin. Rest assured po that ang aming office ay patuloy na susuporta at makikipagtulungan sa ating pamahalaan. Maraming salamat po. Ang panagtagbo dili lamang nagpalig-on sa relasyon tali sa DNR ug sa kagamahanang probinsyal, apan nagsilbi usab nga higayon aron mapalaom ang mga plano o programa nga magtutok sa malungtarong turismo o pagpanalikod sa kinaiyahan sa tibok Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kapaguhan, ako sa Ellen May Lahinaw, Miss Or News. Daghang salamat, Ellen, sa atong pagbalik, atong tan-awon ang mga kalampusan nga nahimo sa usa ka departamento dinhi sa Kapitolyo Provincial nga nagdala sa kaayuhan alang sa katawhan. Maminaw una kita ni ining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy gikan Mayo 25 hangtod 29 ning tuiga. Usa ka hugtanong pagpakaylab sa tinuray nga pagserbisyo ang natigayon sulod sa ulahing semana sa bulan sa Mayo, kun gikan pitsa 25 hangtod 29 ning tuig 2026. Ang mga nagkariyang kalihukan o program implementations nagsilbing refleksyon sa inahanong pagpangga ni Governor Juliet T. Uy ning lalawigan sa Misamis Oriental ubos sa Bangon Strategic Direction. Sa adlawng Lunes, mukabat 19 ka former rebels ang natabangan alayon sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation kun AX. Mapasalamaton ang tanang benepisyaryo agig nabati nila ang gugma ug pagdawat kanila human nakaamgo gikan sa kalisod sa pagkinabuhi sa kabukiran nga mobalik na ngadto sa sabakan sa gobyerno. Tinguha usab sa maong tabang nga malubuwayan ang pagkabot sa ilang mga pangandoy nga alang na sa ginatibok ang kaayuhan sa ekonomiya labi na sa ilang mga pamilya. Midawat og sand and gravel operations revenue share ang nagariyang barangay sa Misor sama sa Malinaw, Tambagan, Lunao, Mandangwa ug uban pa. Napamatud-an pinaagi sa maong inisyatiba ang importansya sa pagbatok sa illegal quarry ug illegal mining ug ang gikinahanglang kooperasyon aron maprotektahan ang kinaiyahan. Uban niini ang gihingusgang aksyon nga mao ang legal nga quarry ug mining operations aron mapuslan usab ang sumbalik nga income gikan sa maong mga aktibidades nga mahatag ngadto sa komunidad ug katawhan mismo ang labing makabinipisyo. Adlang Martes, malampusong gilusad ang Walang Gutom program lakip ang pagpinirmahay sa Memorandum of Agreement tali ni Governor Juliet T. Uy ug mga mayores sa probinsya ug ang Pledge of Commitment signing. Laraw sa programa nga masolusyonan ang kagutom tungod sa kapobrehon pinaagi sa paghatag alibyo sa kantidad nga 3,000 pesos kada bulan worth of food credits langguban tulo ka tuig ngadto sa mokabat 3,784 ka household beneficiaries dinhi sa probinsya. Sulod sa tulo ka tuig usab matabangan ang maong mga pamilya ug individual nga gipunti nga anaa sa food poor nga kahimtang kung naglisod o dili na halos makaon katulo sa usa ka adlaw.
Dakong garbo usab human nagpahigayon og benchmarking activity ang Zamboanga City Early Childhood Care and Development dinhi sa Misamis Oriental. Personal nga gihimamat ni Governor Uy ang mga bisita duyog sa pagkato nila sa tanang best practices sa Provincial ECCD MISOR. Usa sa gipasigarbo mao ang standardization sa tanang child development centers ug accreditation sa mga child development workers. Lakip niini ang ubay-ubay ka mga pasidungog nga nadawat sa MISOR kung asa nahimong motibasyon sa mga bisita sama sa pagila isip gawad ido kampiyon 2025 awardee. Niini gipasalamatan ni Zamboanga City ECCD Division Chief Ronald Servas nga mao'y nangulo sa grupo ang maong higayon labi na ang mainitong pagdawat kanila sa kagamanan probinsya. Ang mga kortesiya ngadto kay Governor Juliet Uy nga pulos mahinungdanong panagtagbo alang sa padayong kolaborasyon tali partner agencies ug mga opisyales. Kini gilangkuban sa turnover of amusement tax sa bulan sa Enero hangtod Marso ning tuig gikan sa Fantasyland. Presidential Anti-Organized Crime Commission pinaagi ni Colonel Sagat Bungolan, mga quarry permit holders, CDO Evangelical Ministers Association President Ching Roa, grupo sa Oro Chamber ug ni DOT Regional Director Marie Elaine Manchuan. Ang mga nasangpit pagsiguro lamang sa usa ka progresibo ug dunay seguridad nga probinsya. Samtang sa unang adlaw sa summer reading program sulod sa MISOR Provincial Library, ubay-ubay ka mga kabataan ang nalingaw pag-ayo ug nagkat-on sa pagbasa ug nakiglambigit sa storytelling ug uban pang interactive learning sessions. Available kini nga programa matag buntag sa alas 9 hangtod alas 11 ug alas 3 hangtod alas 5 sa hapon. Giawhag ang tanang ginikanan sa pagbisita ug pag-avail ning ini nga madala nila ang ilang mga chikiting alang sa hiusang pagpalambo sa edukasyon ning probinsya. Pagkaadlang Huwebes, mga empleyado sa Sanjia Steel Corporation nga anaa sa Barangay Baluarte, Taguluan midawat og bugas nga tagpulo ka kilo matag usa. Kabahin kini sa pagpangga sa gamanang probinsyal nga dili mahikawan ang mga nanginahanglan labi na sa nawad-an og ilang panginabuhian. Sa matang sa paugnat sa kusog gikan sa hugot nga pagsuporta ni Governor Juliet Uy ngadto sa mga atletang Misamis Nones nga misalmot sa Palarong Pambansa 2026 nga nahitabo sa Agusan del Sur. Dako ang kalipay usab nga miduyog ang gobernadora sa gisugdang chess clinic and mini tournament sa Kapitolyo Provincial. Kini mahitabo matag una ug ikaupat nga Huwebes sa bulan sa alauna hangtod alas 5 sa hapon. Mapasigarbuhon usab nga gipaila ang mga kabataang atleta nga nagsilbing inspirasyon, particular open to all ang kalihukan alang sa nag-edad 12 paubos. Ang animal welfare wala usab ipasagdan. Nagpadayon ang spay ug neuter activity kung asa dunay 82 heads ang naserbisyuhan. Pinaagi ni ini nga kalihukan gilaraw nga mapugngan ang pagdaghan sa mga mananap sa kadalanan. Malikayan ang dili planadong pagpanganak ug mapalambo usab ang kahimsog sa mga binuhing hayop. Samtang sa adlawng Biyernes, padayong miarangkada ang Bigay Bigas program sa mga lungsod sa Balingasag, Lagumlong ug Salay. Ubay-ubay na ang natabangan ni ini nga mga individual ug pamilya nga nasutang anaa sa vulnerable sectors, senior citizens, PWDs, solo parents, farmers and fisher folks, public transport workers ug kadtong walay permanenteng trabaho. Kahinumdumang sukad kini gilusad sa probinsya, walay puas nang gitunol sa katawan hangtod ning kasamtangan alayon sa Local Government Support Fund, financial assistance to local government units. Sa laing bahin natigayon ang Memorandum of Agreement kun MOA signing tali ni Governor Juliet T. Uy ug Salay Mayor J. Vincent Capistrano nga mao'y katumanan sa planong internship program alang sa Salay Community College midwife students. Kini maghatag kanila sa oportunidad nga maka on-the-job training sulod sa MISOR Provincial Hospitals sa unang distrito. Suportado gayud ni Governor Uy ang maong tinguha sa rason nga prioridad ni ini ang pagbaton og kalidad nga maayong panlawas. Pinaagi sa epektibong pagbansay samtang anaa sa learning years ang kabatanunan kon parte sa educational program. Aniya usab ang mga serye sa nagkadiyang kalihukan sa susamang simanaha. Labing gisuportaran sa kagamahan ng probinsyal ang kasaulugan sa ika-44 katuig sa kasumaran sa Press Freedom Week nga dunay temang Freedom of the Press, the Wellspring of Democracy. Gikan sa pagbukas sa maong kalihukan kung asa misalmot lakip ang Provincial Information Office uban sa nagkadiyang media stations o practitioners. Usa si PIO Head Joan Tabique nga mipadangat mensahe bahin sa dunay integridad nga pagpasabwag sa mahinungdanong impormasyon nga angay mahibaluan sa kinabagan. Sa laing bahin, dunay basketball friendship game and bowling tournament. Lakip na ang search for Miss Press Freedom 2026 nga aktibong gipartisiparan sa PIO nga nagpakita sa hugtanong pagtimbay-yungay tali mga higala sa prensa. Sulod sa usa ka semana usab nagmalampuson ang Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program sa unang distrito sa MISOR nga mukabat sa libuan ka benepisyaryo ang natunulan niini.
Nanguna si Governor Uy sa pagpatuman sa maong kalihukan uban ng Department of Agriculture. Kini paghatag og ayuda ngadto sa mga mag-uumaw mangingisda aging inisyatiba nga mapalambo ang ilang panginabuhian ug masiguro ang kinatibuk ang tingusbawan kon paglambo sa kinabuhi. Nga bisan sa giatubang nga mga hagit labi na sa sektor sa agrikultura sama sa production costs, market fluctuations ug climate-related disruptions, dunay kadangpan ang mga mag-uuma ug mangingisda. Sa isgutan ng pagtanyag og social services, madasigong napatuman ang Risk Resiliency Program through Cash for Work and Training, Project Lawa at Binhi. Sa maong higayon, nag-salary payout na ngadto sa mukabat 800 ihap sa mga benepisyaryo ug balor 7 milyones pesos kapin ang total amount nga nahatag kanila. Nagikan kini sa mga lungsod sa Lugait, Alubihin ug Hinguog City. Ang nasangpit nga mga katumanan sulod sa usa ka semana timaan sa panlantaw sa kasamtang administrasyon nga luyo sa mga pagsulay mapadayon ang tinuuray nga pagserbisyo nga dunay panaghiusa, gugma ug ang tinguang hingpit ug maayong kabaguhan alang sa tanang sa misnots. Sa pagtapos sa bulan sa Mayo ug ang pag-abli ning laing bulan nga mao ang Hunyo, daghan pa ang angayang atangang nga mga kalampusan ubos sa liderato ni Governor Juliet T. Uy. Nagpabiling prioridad sa administrasyon ang pagpalambo sa sektor sa agrikultura aron masiguro ang lig-on nga produksyon o panginabuhian sa atong mga mag-uuma. Si Jane Salimbao alang sa dugang detalye. Nagpadayon ng pagpangandam sa Provincial Agriculture Office Conpagro sa Misamis Oriental aron masiguro nga andam ang probinsya batok sa posibleng epekto sa El Nino ug aron mapalambo ang produksyon sa agrikultura ug pangisdaan. Matod di Pagro Officer in Charge Michelle Lasse, wala pay lokal nga panggamhanan sa probinsya nga nagdeklara og state of emergency tungod sa El Nino. Bisan pa niini, nagpadayon ang ilang pagpangandam pinaagi sa paghatag og mga hose ug uban pang suporta sa mga barangay ug lungsod nga nanginhanglan niini lakip ang Alupihid ug Hingoog City. Usa sa mga ipatuman nga solusyon sa paggamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Uy mao ang pagpatuman sa solar-powered irrigation system nga ipahimutang sa nagkadaiyang LGUs ug people's organizations gikan sa unang distrito hangtod sa ikatuhang distrito sa probinsya. Mapasalamaton dito karon no kay sa status sa Misamis Oriental sa atong El Nino wala pa nag-declare sa atong LGUs nga na emergency nga El Nino. Pero ang buhatan sa Pagro no nag-andam kita sa atong mga assistants. In fact, ang mga barangay officials na naka-distribute na ta sa LGU of Hinguog, nakapangahin na sila og mga hose sa atoa ug naputay giandam no nga solar powered irrigation system. Isa kani ka inisyatiba ni Governor Juliet Uy from first district to second district nga ang tanan LGUs at tanan people's organization o pat ka organization per LGU nga matagan ang solar powered irrigation system. Ang maong proyekto na kantidad og 10 milyones pesos nga kabahin sa community-based integrated farming system diin gihiusa ang produksyon sa mga utanon, prutas ug pangisdaan sama sa red tilapia pinaagi sa paggamit sa mga modernong solar-powered irrigation technology. Ang sistema adunay hybrid nga pamaagi diin mahimo usab kining gamiton sa pag-abono ug panubig sa mga tanom. Gipasabot ni Lassie nga bukas ang programa sa tanang LGUs ug people's organizations nga makapasar sa validation ug kwalifikasyon sa maong programa. Aduna usab mga training o capacity building activities nga ihatag sa mga benepisyaryo aron masiguro ang epektibong pagdumala ug pagpadayon sa proyekto. Dugang pa, adunay 10 milyones pesos usab nga pondo alang sa community-based vegetable production program lakip na ang suporta sa Uma sa Balay program nga nag-awhag sa backyard gardening ug food production sa matag panimalay. Gipasalamatan usab ni Lasse si Governor Uy tungod sa padayon nga suporta sa sektor sa agrikultura bisan pa sa mga hagit sa pondo. Nagpasalamat po kuno sa kang Governor Juliet Uy kay sa iya gid pagpaningkamot niya nga makandingan gyud ang Provincial Agriculture Office. So diin ang atong partner agencies ang Department of Agriculture naghatag gyud no dako kay suporta. So dako kay atong pasalamat no kang Gov no nga gihatagan in fact na sa atong budget nga alukitan gyud nga maski pa og kanang nasla sa atong budget pero napangitaan gyud pamaagi ni Governor Juliet Uy nga apil pa ang mga national agencies.
Nagpadayon usab ang paghatag og abono, mga sidling alang sa mga mag-uuma sa lupi ug suporta sa rice farmers pinaagi sa mga programa sa Department of Agriculture. Samtang nagpadayon gihapon ang programa sa Benting Bigas nga nagserbisyo sa mga kabarangkayan sa lalawigan. Ang programa nagpunting sa mga vulnerable sectors sama sa mga senior citizen, solo parents, persons with disabilities kon PWD ug mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kon 4Ps. Tumong ni Governor Uy nga mapaligo ng food security, food sustainability ug panginabuhian sa mga mag-uumag mangingisda pinaagi sa mga proyekto nga adunay molungtarong benepisyo sa komunidad. Giawhag sa biya ang mga mag-uuma og mangingisda sa Misamis Oriental nga moduol sa Provincial Agriculture Office alang sa mga programa o serbisyo nga makatabang sa pagpauswag sa ilang panginabuhian o produksyon. Update ikan sa Provincial Agriculture Office. Ako si James Limbao, Miss Or News. Daghang salamat, Jane. Samtang atong sayron kung unsa ang mga proseso nga buhaton sa mga kliyente nga modangop og mangayog tabang sa Social Welfare and Assistance Office sa Kapitolyo. Atong sayran ang dugang detalye niini sa Uy, Kabalo Ba Mo Special Edition. Uy, kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, mga fun facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod, garbo sa Misamis Oriental, ug tanan kini inyong masayran sa Uy, kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo? Daghan day kayong paagi nga pwede makuha ang mga tabang nga gikan sa provincial government sa Misamis Oriental. Gikan sa medical assistance, edukasyon, panginabuhian, hangtod sa legal o social services, naadiri ang Kapitolyo para mutabang ubos sa administrasyon ni Governor Juliet Uy. Apan, unsaon nato kini pag-avail? Sa mga proseso o kinsa ang angay dulon. Ayaw kabalaka, kay karong adlaw, amo kang ituyok dinhi sa atong provincial capital aron ipakita mismo kung unsaon pagkuha sa mga serbisyo na para gyud sa katawhan. Ang unang buhaton, simple ra kaayo. Pag-abot nimo sa sulod sa atong provincial capital, diretso sa front desk nga nahimutang sa tunga sa labi. Hi! Welcome to Misamis Oriental! Dili ka mangayo og service slip. Mao ni ang pinakauna o pinakaimportanteng dokumento nga gamiton aron maibaw-an kung unsang klase nga assistance imong gikinahanglan. Ayaw ka balaka kay andam ang atong mga buutan nga front desk staff sa pagtabang nimo sa pag-fill out ni ini nga form. Kung man mo makuha kung mapuno ang imong service slip, andam na ka sa sunod nimo nga lakang. Ikaduha, kinahanglan mahibal-an nimo ang corresponding requirements base sa assistance nga imong gusto i-avail. Depende sa klase sa tabang, sama sa medical, educational, burial o livelihood assistance. Laylay po ang mga dokumentong imong ipasa. Pwede nimong pakutanon ang front desk officer o tanahon ang listahan nga nasa information board para sigurado na kompleto imong requirements. Mas kompleto imong papeles, mas paspas ang pagproseso. Mao kini ang mga listahan sa mga dokumento nga gikinahanglan sa matag assistance. Sa medical assistance, 2 ka kopya, 1 ka original ug 1 ka photocopy. Sa medical abstract o medical certificate, pinakabag-o sulod sa 3 ka bulan nga adunay license number sa doktor. 2 ka kopya, 1 ka original ug 1 ka photocopy sa hospital bill o statement of account o medical prescription o reseta sa tambal nga gipirmahan sa doktor nga nag-atiman uban sa license number. 2 ka kopya sa valid ID nga photocopy, 2 ka kopya, 1 ka original ug 1 ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay captain o punong barangay. Or pwede po DSWD, Case Study Report o Assessment Report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa assisted devices assistance sama sa wheelchair, hearing aid, eyeglasses o guban pa mao kini ang inyong kailangan dalon. 2 ka kopya sa inyong valid ID, 2 ka kopya sa 1 ka original, 1 ka photocopy sa inyong medical abstract, 2 ka kopya sa pinakabag-ong whole body picture
Og duha ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy og certificate of indigency nga gi-issue sa inyong barangay. Para sa embalming assistance o tabang sa imbalsa mo, duha ka kopya, isa original, isa ka photocopy sa death certificate. Duha ka kopya sa burial contract nga photocopy. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy. Duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay. O case study report o assessment report igipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa calamity assistance o tabang sa kalamidad, magdala lang kamo og duha ka kopya sa inyong valid ID. Para sa mga nasunugan, magdala mo og duha ka kopya, isa original, isa photocopy, certificate gikan sa Bureau of Fire Incident. Magdala pud kamo og duha ka certificate of indigency gikan sa inyong barangay, isa ka original, isa ka photocopy. Hulagway or picture atol sa insidente. Og duha ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy sa barangay certificate. Og magdala pud kamo og case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or sa DSWD. Para sa financial assistance o transportation assistance, magdala na duha ka kopya sa valid ID o letter nga address kang Governor Juliet Uy. Sunod, ang front desk staff na dayon ang maghatag og instruction kung asa na opisina kamo adto. Kung kumpleto na imo requirements, ilang i-verify o dayon ilang kang i-refer sa hustong opisina depende sa klase sa imong assistance. Importante yun nga maminaw og sabton ang mga instruction nga ihatag sa staff sa opisina nga imong gadtuan. Ang matag assistance adunay kaugalingong proseso o ang atong mga staff mutudlo kung unsay sunod buhaton sama sa assessment, verification o follow-up schedule. Pahinumdum lang, basta kwarta sa gobyerno, dili gid diretsong ihatag sa samang adlaw. Ang pondo sa gobyerno moagi sa hustong proseso aron masiguro nga ang tabang mahatag sa hustong tao sa hustong paagi. Ayaw pagdahog ng cash dayon ang imong madawatan. Ang pasensya o pagsabot kabahin sa proseso mao imong kaabang. Sa Misamis Oriental, ang serbisyo sa katawan limpyo, tinud-anay ug para sa tanan. Daghang salamat sa pagpaminaw mga kamisor. Ang probinsya sa Misamis Oriental andam kanunay sa pagserbisyo sa katawhan ubos sa maayong liderato ni Governor Juliet Uy. Magkita-kita na sa sunod ng segment. Kay lahi na po ang atong topiko nga atong tukion. Kini si Zay, kini si Kendra o kini ang Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Karon atong saksihan ang usa ka espesyal nga feature mahitungod sa usa ka batan-ong atleta nga pinaagi sa iyang dedikasyon, paningkamot o determinasyon, nakahatag dungog og inspirasyon sa atong probinsya. Aniya ang iyang istorya sa kalampusan sa atong Miss Or Spotlight. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla, usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kirk, kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact kid nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, abanuban. Nagsugod ko nga, nag-build ako ang mo gini para sa kawais. When I was 13 years old, nung pagdaog na ako sa nationals gold. Pero nakain ko nga, kailangan ako ni person, nag-do something sa karate. Number one, nag-atag sa inspiration nga nung karate is akong brother na wala na din na si Hans.
Eh, siya yung number 1 ang nag-enroll sa karate. So ako nagaban-uban ako sa iya ha. Hangtod nga siya, niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na hanggang continue. So hangtod karon na siya pa ng inspiration number 1. Itungod sa iya, basta ako nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always go support sa ko. Mga teammates, friends, daily routine sa training. So this is sa Manila is if na class and training. So kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos training, morning training. Mostly ang morning training is lifting, gala sa mga buhat mi, and then cardio, run or stairs. Tapos between na nga sa time 6 to 12 p.m. is if na school, after sa training diretso sa school. Tapos balik na sa dorm or sa ultra. Kasi miga kapoy ang mga athletes to lunch. Tapos after good sa lunch, ang branding is rest. Kaya po may training pagkahapon, which is karate na good siya. Sparring or skills. Pressure, dili mo na siya mawala. Nang-win na always, no? Ang pressure. So, labi na ako ginandal ng pressure is, good. Always good prepare. Layo pa lang, kumbaga, sa daily routine pa lang, sa mong always nga ginabuhat. Always good nga, akong akong kagaling nga, discipline good. Pagkaon, sa tulog. Dito gabil akong confidence nga, medyo ma-concur na ako ang pressure. No, which is hindi mo siya totally mawala gyud, pero at least di ba for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, di ba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals, so na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, di ba, hopefully. So patong nga time is naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly, wala ko nakuha. Then, here comes 2024. Sa last na gili siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So, thank God naman, nakasulod sa Philippine national team. So, and then dagdaog po sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon. Tumasa ko. Buot may maipaabot ni mensahe pag-inspire ang ubang tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Mag-inasa ko ang buwan. Kung mo ako maging na-experiences, sobra ka gadali bitaw ng gusto, dito mo success, dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na po na paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know if you sacrifice good kablo kasi pagaling nga kasi sakripisyo ka, gagagag oras sa imong butang nga imong gina-focus. I know naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Pinakadakong achievements siguro pag gold na ako sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Mo to yung mas natatak sa kuha. Kaya mo gusto ang last card. It's either ang result ato if ko kadaog ato mundang naog karate. So nagdaog ban. So mo ang biggest achievement nga pag gold na ako sa akong category that time. As of now, we're preparing sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month, yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po mo ang body. Okay, Kirk, isip usa ka miss noon, usa ka kanang lumad Villanueva. Usa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy. Ko, thankful to them. Sa una pa, katong kay Mayor Ginny Uy, dili pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Di na sa kuha, sa mga karate, gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pod sa province, no? Kang Gov Tsada ang program ni Gov karon ngayon. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga mga cash prize, no? If makadaog mo. Sabi ko balik. Pati yung mga bagong mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you, Pod. Thank you. Thank you, Miss.
Karon atong sayron ang kahimtang sa panahon alang sa tibuok Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Alang sa adlang Huwebes hangtod Sabado, masinatian ang partly cloudly nga kalangitan uban sa panlagsang pagkulan og thunderstorms sa atong probinsya. Ang temperatura magalihok gikan sa 25 degrees Celsius hangtod 33 degrees Celsius. Samtang ang hangin magagikan sa southwest nga adunay light to moderate nga kusog. Ang kahimtang sa kadagatan magpabiling slight to moderate. Gipay mangnuan ang publiko nga magmatngon sa kalit nga pag-ulan ug thunderstorms, labi na ang mga mananagat ug magbiyahe sa dagat. Sa dili pa matapos ania ang pipila ka mga personalidad nga naghatag mensahe pagpadayag sa ilang pagpasalamat ngadto sa gobernadora. Usa ka pamatuod nga walay puas nga pagserbisyo ug tinuoray nga pag-alagad sa katawhan. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuoray nga serbisyo ug pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. Manuntag sa tanan, lalo na sa mga bisita din sa Claveria, no? Sa ako, ma'am, bilang monolopyo din nga dire gabutar sa Claveria, dako kay kong pasalamat sa atong gobernador nga dako kayong katabang nga ang iyang mga saad sa una, iya gyud gituman. So, Governor, thank you kaayo nga wala nimo pasagdi ang atong Misamis Oriental. And then dagan salamat sa suporta sa mga bugas. Dako kayong tabang sa mua nga mga pobre. First time pag ako nga nakadungog ali naka-apil nga seminar nga Meteor. So sa ako dako gid tabang sa ako nga sa pag-diskartes tanom sa dita magastuan, makasibta o unsa pa tabang sa atong panglawas nga iwas sakit. So dako ganya nakatabang sa ako so excited ko ani og mahuman ni ugma pwede na ako kuan sa gamay nga area og sa nag-speak ko ani nga diya dayon ta diay magkasugod og makasibing sa atong income nadlawalo income ug makakaon pagyud-ta og usa maka kasuban nato nga mga igsoon o so dili kayo hago nga kuan maglampasan pagkuan luag ug magdaro og luag so ngani ra di ang sayon niya idea sa daghan kayong harvest klase og presko pagay mga tanom so ako kong pasalamat sa atong probinsya gobernador si Ma'am Juliet Uy nga siya nag koneksyon niya moabot diri sa amoa sa IPARS Association sa 15th IB di Malupig Batalyon. Salamat na ko sa 15th IB nga sila koneksyon og sa silang ma'am nga kuan nga nagkuan diri sa amoa sir nag-lecture karon nga gigamit yun niya ang yang kasing-kasing nga pag-anhin diri para lang makadungog mi sa mga tambis nga pulong para sa parte sa sayon niya panginabuhi. We commend the governor, the good governor, for the support, especially in the recently concluded National School Press Conference. I learned the support the governor has extended to our young journalists and even to the teacher advisors. We are happy to note that Misamis Oriental is the champion. Because of that, our learners and even teachers are motivated to participate in the contest because of the financial support from the very start, from the school level contest to the division level contest and up to the regional contest. The support extended by the governor really gave a boost and moral support to our aspiring journalists. Among hangyo nga tabang kang Governor Juliet Uy is ang among hospital bill kaya ang akong anak is na-hospital na-hospital siya sir niya. Kana bitong walang-wala na bitagi ka sir kaya actually ako kanang uwi ko klase nga mama kay kana bitong kamay nga kuan sa akong anak kay namatyan na mo ko tulo ka bata sir. Sorry kay sir kay siya sir kanang digambul ko ani even though nga dagan mo question sa nung dito ko ni dool kay nakuha na mo ko siya sir kanang ko gusto nga mawala ang bata munang ako akong pasalamat nga sa pinagi sa program ni kuan Governor Juliet Uy natabangan mi sa amo ang
problema sa hospital bills sa kuan Holy Medic. Sorry kay sir, emotional ko basta yung nani kay na-trauma na ko atong nitabo sa kulo ka bata. Munang wala ko nagduduwag ani dire nga kuan nga mangayo ang assistant. Ayaw mo pagduwa-duwa og ani sa Kapitolyo kay ilabi na kung naay kanang for example manghangyo mo tabang sa inyong financial assistant or medical assistant. Wala gyud pagduwa-duwa sila sa pagtabang labi na kay accommodating kayong staff ni gobernador dayon si gobernador Juliet Uy wala siya pagpili sa pagtabang kung kinsa may moduol sa iyang buhatan diri sa Kapitolyo. Daghan kaayong salamat. O karon atong susihon ang usa sa mga gipasigarbo nga delicacy sa lungsod sa Mantikaw, ang ilang famous nga bibingka. Atong mahibalaan ang istorya luyon niini og kung giunsa kini pagdala og garbo sa lokal nga kultura ug turismo sa probinsya. Atong lantawon kini sa programang Misuroy. Uy, Misa-Miss Nons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress relievers samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka espesyal diri sa lungsod sa Lugayt ug Mantikaw. Unsay naaani? Giunsa kini pagluto? Unsa ba gyud ang naka-espesyal niini? Tara, ubani ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Partikular sa lungsod sa Mantikaw nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Mantikaw. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo ng bibingka? Ang pinakauna gyud kay kilohon man ang bugas, dahil sugar, kilokon sugar. Then kisla na mo, butang lubi, butang yes, ipagaling. O magpagaling, patubo ka jud. Ay di may magpande na, magpa-heaters pugon. Ay di may magproseso luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Mantikaw, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista. Nagabiyahe pasulod og pagawas sa Misor, bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw niini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri? Daghan kayo. Daghan kay bibo gisa nang gani kay nagaluto po kahapon karon kay nahurot na sad dali kay mahurot ba kay kani sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay natag 5 na poy tag 10. Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa Mantikaw apan ana usab sa siglit nga lungsod nga mao ang Lugait. Pila ka bingka yung mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo gud say pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental, isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian, bisan kita mga consumer, dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gayud kamahayan, apan sigurado makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Misor, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Misuroy na programa. Obo sa liderato ni Governor Juliet Uy ang panaghiusa ang giilang yawi sa kalampusan.
Dagang salamat misamisnon at ang ininyo ang mga sunod nga episodes dinhi sa atong programa nga magdala sa mahinungdanong impormasyon nga angay ninyong masayran. Sa ngalan sa tibuok Misamis Oriental Provincial Information Office, subli ako si Joanne Tabique ug mao kini ang Mr. News.